Gipalambo ang panginabuhian sa pipila ka mga mananagan sa Barangay Tangki, Dakbayan sa Talisay. Mga benepisyaryo naglangkob sa Barangay Defender Bantok sa illegal drugs. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yaslan mato sa Talisay City Police nga usa kini sa mga paagi nga ila nakita nga makatabang nga hingpit na gyud mawa ang bati nga imahe sa Barangay Tangki nga kanina ila nga drug infested barangay. Kay 400 ka mga panggal kun gamit sa pagkuha og mga lambay, apil na ang lapad nga pukot ang gihatag ganihang buntag. Alang kini sa 40 ka mga mananagat sa sitio Ratan ug 17 ka mga mananagat sa sitio Sambagan. Matod sa mga mananagat nga sa ilang naandan nga klase sa panagat sama sa pamasol, wa gyud sila mahimo kun bati ang panahon. Gani matod sa mga mananagat nga sa miaging semana tulo ka adlaw silang wa kapanagat tungod sa kanuneng pag-unos. Wala yung taon, nga rin, mag-arimis daplin magtapok, kami mga managat. Magsabot-sabot ang sa ang anong buhaton. Ada ko kay tabang ma'am, kay taktak naman naghapon, og may swerte, ni kabuntag, makapalit naman tagbugas. Kung balod-balod sir, dabati ang panahon. Itaktak po ni siya, ang ganang lambay, manggawas mo na og baud-baud. Ang maong mga mananagat, lakib sa naglangkob sa mga barangay defender sa Barangay Tangki. Ilang giangkon nga sa nangaging katuigan, bisan sila, nahadlok sa ilang lugar. Apan karon kuyog na sila sa mga pulis mag-roving aron pagbuyag sa mga bag-ong salta ug kadudahang tao. Magpahinomdom usab sila sa ilang mga silingan nga di patintal sa illegal nga drugas. Aron sa masulbad ng problema rin sa among sitiratat. Kaysa una daghan mo kanya kami taon, imbis mga makagawas mi di magawas kuyawan mi magabi. Kay na may magdinaganay. Di na sa mi magawas kay maapil niya tan mi. Pasalamat lang og dako kaninani ang sitwasyon sa gagmayng nanagat nga giagak lang gyapon. Bisag ingnaning atong panginabuhi napay taong naluoy. Daghang nagpakabana na to. Matod sa presidente sa asosasyon sa mga mananagat, himuon kining negosyo silang asosasyon aron mas daghan ang makabenepisyo. Ang maong livelihood program inisyatibo sa Talisay City Police, pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, tinabangan sa nakiriyang negosyante o grupo. Matunggi pa ng kamutan, nga mausab ang perception sa mga tao din sa Barangay Tangki nga manindot na gyud ang ilang pagtan-aw no kini gisugod ta og paghatag og mga livelihood project sa mga fishermen din kay halos tanang tao diri kay ang panginabuhi is panagat, so naay mga tao nga ni sponsor ang kining Freemasonry dinhi sa Cebu, gipanguluhan ni Kevin Ko. Gibutyag ni Cebu City Councilor Attorney Ray Gialon kinsa sakop sa usa ka grupo nga nitabang nga usa kini ka best practice. Ug maayong ipatuman usab sa mga coastal barangay sa Cebu City nga naila sa bati usab nga imahe tungod sa ginadili nga drugas. Ermita sab sa ato sa Dakbayan, Pasil Suba mo man sad ang hisgutan kung wala ka kasud, wa ka mismo nakahimamat sa mga tao dinha. Og karon kay naa naman ta didto ato na nasudlan pirmi dili man gyud ingon ana og mas madili pag gyud og ingon ana ang bati ang imahe, karon nagkaanindot naman kung ato silang paligunon sa ilang panginabuhian. Landugang ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes nga tinguha usab dila nga mamahimong usa sa mga tourist destination sa Dakbayan sa Talisay mong Barangay Tangkip tungod unya sa ilahang fishing business. Pinaagi na usab unya kini sa tabang sa Talisay City Government. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.